bagong balita, Brigada Balita. Larga! Brigada! Sa di pa tama na milit, manginggala, napatay oras alang sa pag-recap na nagisiguro yung resulta ron sa 3D Lotto nanay yun. Oo, nanagid siguro. Brigada nga Ang resulta sa itong 3D Lotto kagahapon sa alas 2 sa hapon nga draw, Brigada Dennis, 455. Unya alas 5 sa hapon, doble gihapon, 994. Unya alas 9 kagabi, doble gihapon, 377. Congratulations sa tanang mga May daog. Oo. Nya katuwa makadaog ay pakawas paglaom ha. Ayaw pagkawas paglaom, pusta jud pirme. Oo. Pero ayaw Kalimpe. ayaw po hukda. Oo. Binli po pamugas. Kaya mga gihapon, na maghihapon ay padulungan po na inyong ipusta. Correct. Kay makatabang rin po natatuma kay suunang mga Pilipino nga naapod sa Nanginahanglan po. kinahanglan o naas kalisod. Ayaw ko nung kalimte. Ayaw kalimti ang atong ayaw kalimti kalumuntaga Brigada Dennis magpadako nila og 597. Ayaw kalimpe. 597, 597. 597. Ako ning ipapalit nila. Araw-araw, let's play